Wah, kabalo nga. Wow! Apo diri. Oh, apo kayo. Murag, tikwan ko ilang gwapo. Ani, para natin maani, aning kuhanang tanom na kuki. Mahal, pero bugas ay 50 na ka. 4 ang ay buri. Kadugayan, ani, mang tanom na lang tagmais. Sama ka itong tapita, ha? Invite ko birthday niya. Patultulas ng balay. Mais, himo na itong popcorn para daghan ang maluto. Paitan ng kinabuhi, pobre. Langan, dali ra ni siya mamunga, kahuya. Murag, hapit-hapit na siya makuha na ikapoy ng panguna, oy. Unahan, diri. Oh, di man ako ni matultulan baga ni. Nasa, marong kong nasaan. Sa mga tapitan. May tag niyo nga. Ingon nila og masaag. Sinina pa ko kaya akong balihon sinina. Ingon ko sinina. Iukas mo ko. Alang, padayon ako. Oh, baka niya itong tapitan, no? Masaag mo sa rupong tapitan. Sige lang. Ay, tana ko. Miss, pwede yung utana? Ha? Naku, ipangutanan ta ba? Ang tanan ni mo. Kabaw biya ka, ako lang diri usa. Di kay, naroon ko na saan mo kukuasat mo kung pangita bawa ko katultol. Saan mong gipangita? Di, invite ko birthday kasi kung amigo na ko katultol layok mo ilahagod. Di na malimaon. Birthday niyo mo kay Sanina. Kabaw biya ka na naman, hadlok biya ka. Ako mo, di ba lima ko sa Nina. Oy, kay tambay mo ta. Tambay, tambay palit sa Nina. Tambay ko. Pero, di sana kay okay naman to kung may kumakukas ko kay amigo na to. Hindi mo lang ngayon yung malago katultol. Kanya? Asa na yung kuwan? Ilang kang kuwan ba? Crispin ba? Ang tanaw, uy. Palo ba nga? Taga-dinhim ka. Naam kong lapita dire. Naon sa likod ka? Pumunta ko lang kasi ko ta kay. Ito baka palay ng Crispin. Wala, hindi ko katultong. Sige lang. Sige lang. Pangalan ko. Ayun sa ba? Ay, ang sarap. Eh, last na lang. Tanah ko mo. Asa lagi lang dapit ng kuwan kay. Lagi ka. Kinsa man, wala pa katultong. Uy. Oh. Ada katultulan di na kung tanah. Ato mura katultulan sila ko. Ato na ko. So, yung dapita pungutan nagpa. Oh. Sa daw ito. Saan ka? Kena sa inyo ha? Asis ko. Wow! Asa ka ba to? Oh, magilis ka? Gikan kang ligo dahil. Asa. Ano? Sini, may tao lain. Ikaw usa? Siguro eh. Sige. Oh, ano ako diri wala ko nila agoy. Kumilang kas magigay sige dugutan na. Ara ko diri. Kumla agoy. Oh. Sige mo anak ko ron. Kinaunsan ron kita ron duha. Sige basta kita duha ron dia. Sige. Ay gusto mo gid. Bate gini. Bupaking agi ni. Oh. Kumilang kas. Ara ko diri. Ara ko diri. Pungkur. Oh, gino. Sebelah kan. Butan ke koil. Sewagi koil. Butan ke koil. Bilang gitu kor gitu. Oke saling. Oh. Gimana apa dia? Sige. Kita dua gini. Pakai dulu. Gimana aku? Lakau aku. Kanan napo dia. Enggak, Pak. Oh, lagi. Kamping mo tadi. Oh. Humut
taga. Na, ini ya. Bisa nak bumot. Janso. Sige ko ba di mo. Ala na gawin sa parang mo to. Penting pakin drum. Lagi. Oh, ay, sige. Katog lang dia kay. Katog sa dali. Sige. Baru ko. Motor kita niya lagi. Makabuntod. Asa man dapat ng makabuntod yun? Saan ka mabuntod dali? Ano yun? Ano lang kami kay tutulong. Ito kita yung balay. Nakakatulong ay ako yung buwag. Oh? Tanas ko rin. Kasi sarap ka, tanas ko rin. Yung tanas. Asan yung balay ni? Ako rin diri usa niya. Mangutana ka. May lain tao dre oh. Ikaw rin ako sa mga tao na. Ngita ka rin tao. Ang buta na ba? Kung uyag. Pare ko diri kay ako ilang balay sa dalawang punta. Wala pa mo bro. Tao na. Paano? Diri mo ka. Tagadiri ko. Ni asa may nang balay dapita. Balo. Duha na gyud. Ni mo tao yung muta na tong supak o tanon. Tarong ba ako kato sinang balay? Wala labi. No. Sige makabalik-balik. Wala ka katungtulan yung gipangutan na. Pila na yun. Yung siya ako, yung balay nasa kay karong puntod. No. Ito, kadirim ka, primero puntod na diya. Ito, pero makakatod. Asar ka. Wala lagi. Isad. Ito eh. Hindi mo, hubag gini yun. Hindi mo gini bayuok. Wala na kayo. Putana kung tarong ba? Itirim yung gawa, di ka kabaw nga. Kung uyab na niya sa nang kapuyo. Mga kabalo nga. Ako yung pinaka. Ako dali. Oh, ako kayo. Murag. Wala ka ilang gwapo. Taoy. Pangutang na. Wala siya. Excited kay ko. Kay kung amigo nang invite po. Dili birthday, dili kasal, patay. Ganahan ko anang muatin ko anang mga patay kay libre pan, libre kape, libre snack, libre kaon, magilat-gilat ra ko dito. Pero ano sa? Murag wala lagi tao diri, pero saba. Kuyawan ko ani diri da. Wala na ba'y balay? Ata man mga balay ani dili oy. Ha? Sige. Problema na ni. Ako katultol. Kitsa kaya kung kuano na ni oy. Wala ba signal diri? Sa pasad. Wala ko cellphone. Ay, problema jud na ko ani oy. Sige lang. Sige dito sa udahan. Na ako'y mapangutan ba? Ay. Panguyaban dayon alangan. Wapo gud ta. Sige. Waktu na ko hinahinay ko kay wa pa mo katulto sa ila. Kay ingon siya na kunoy namatay. Nya ang namatay pa dito. Ilaga giandaman nila mga pagkaon. Sige waktu na ko. Excited kay ko. Hi, miss. Utan na lang ko dito. Anong gwapa magay ka? Ha? Oh, gwapa. Di ko gwapa. Di ko gwapa. Dili ka gwapa? Oo. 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 Ano? Single pa ka? Oh, kaya! Kaya! Dami lagi to. Parang kulo to.
Ano nang sagpa man ka? Hindi makapangutana. Ingah na dili na. Oo, di ko ganahan pangutanon ko kay ako raw sa diri mahadlo ko. Di ka ganahan pangutanon ka. Oo. Miss. Kaanti ka, Jismil. Labo ka, Jismil. Kita na ka naman? Kita na ka naman? Wow! Mahaday! Sige daw, be. Wala sana ko. Di sana ko ipakita mo. Mag-excited ka ka. Kuha niya mo. Tinuod ka na kay Jismil? Ay, murag wala ko kadungog. Wala ko ako. Isa to, Jismil? Ani na lang. Oo, Jismil lagi. Di ko kakita. Di maklaro. Di maklaro. Ano mo kitanggalin mong sunglass? Oo, di ko kaklaro. Ani na lang. Di ko ka dungog. Andam kong mutupag. Kung naakit pangutana. Kung naakit pangutana, bisag ko sa lang. Ihatag na ko akong Jismil. Tinuod ka? Alangan. Ihatag na ako akong Jismil. Pisa, naglibog man sa kung sa ko'y pangutana ni mo. Ay, sa libog-libog niya. Latawa lang ako ang nang... Ay, ikaw akong kuan nun. Oh, unsa man yung pangutana? Excited kay ko. Unsa lagi? Dili man ka gwapo. Ha? Dili ka gwapo. Pangutana na ka, di man na pangutana. Ano yung pangutana ba? Unsa man siya ba? Ma-excited ba siya sa Excited ako sa imo. Ako sang liliyon ako Jismil eh. Naalagi. Sige, pangutana na tayo. Gwapo ba ka? Ha? Gwapo ka? Kusugin ko no? Gwapo ba ka? Oh, no, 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 no. Ano ba mo?